bato. Pag-abot sa unos, pag-abot sa pagsulay, wa maunsa ang balay. Mayong hapon atong tanan. Klaro ba ko tingog? Nya pasensya na mo na dili ko on time. Alas 5 to misa. Dili on time si Father Darwin. Gikan mi sa Queen of the Apostles Seminary. Oh, nibisita mi dito sa mga pa-rion. Onya kumplito ang mga seminarista dito. O na nga, usahay ang pari, dili on time. Pero di siya malate sa misa. Itong usang adlaw, tingnan ko sa kuparokyano, Father, na-late ka. Ito bag po ko nagsugod na day mo. Ang pari di malate, di lang on time. Ganong di on time? Tungod sa daghan kaayo nga uhaw ni Kristo. Amen? Atong pakpakan ng atong mga kaparian. Si Father Russell Nararan, o ba naparan o nararan? Naparan? Oh. Ura mo nag-ari. So, Father Russell naparan, Father Tonton Lanera, o ba nato karon? Ito silang dasigon sa masipang pakpak. O ang kanunay ni uban ako nga pari, buutan kayo, si Father Warren Parameo, uban nato. O ato sang mahal nato nga obispo, si Bishop Midel Asio, atong gaan sa masipang pakpak ang atong mahal na obispo, o si Bishop Emeritus Bishop Wilfredo Manlapas, no? Dito mi ni Bishop ni bisita. Kaya ito mahal na Obispo God, munay dunay direct link sa atong mga apostoles. Amen. Ganong ang atong diocese sa tagong matuod niya simbahan tungod kay dunatay duha ka obispo. Emeritus Wilfredo Maglapas? Manlapas dai. No. O si Bishop Midel Asio. Ito silang gaan sa masipang pakpak. O karinyong tanan, makita o di makita, nihilak ang Ginoo sa kalipay kita natong tanan. Amen? Matod pa niya, duha o tulo magkatigom sa kungalan, anaa ako sa inyong, monang nagsadya takaron. Nganuman, ni ay labaw pa ni Bishop Medel, ni ay labaw pa ni Bishop Wilfredo, ang Diyos sa mga Diyos, ang hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga Ginoo. Matod pa ni San Pedro karon, dro, kinsa man ko, ningon si Kristo, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Unsa deng Diyos? Unsa tong Diyos? Dili siya Diyos sa mga patay, Diyos siya nga buhi. Amen? Unsa man imong suliran karon, tawga duol sa iyaha, kay siya
anaa sa tanang dapit, omnipresent. Unang watay angay kahadlukan. Nga naman, ang Diyos buhi. Unsa ang Diyos? Buhi. Ikaw ang anak sa Diyos. Ikaw ang Mesiyas. Ang anak sa Diyos nga buhi. Kana, makahatag na itong inspirasyon kada adlaw kay atong Diyos buhi. Ang nagtukod sa simbahan bisag gipatay, buhi. Tanawa o? Sa ikatanlong adlaw, patyon ako sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga pangulong pari, sa mga Hudeyo. Patyon ako nila, apan sa ikatulong adlaw. Masa to? Sumpay. Ikatulong adlaw ako, kusga. Murag ang atong Diyos di pa buhi. Kayang nagtuogi ka buhi pa. Balik ko na ba? Sa ikatulong adlaw ako ila ko patyon apan sa ikatulong adlaw ako. Oh, muna. Ayaw mo pagluya-luya, no? Sa kanta bas karismatik, ayaw pagluya-luya sa pagdayig kaniya. Kung ikaw magluya-luya, alkansi ka. Magpraising ang mga igsuon na itong dili katoliko. Aleluya, aleluya, aleluya. Public disturbance, God. Isaba kaayo. Tinoo dili. Ang mga katoliko, nangaluya, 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 Lord. Nangaluya, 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 Lord. Tinoo dili. Unang di taangay magluya-luya. Ngano? Buhi ang atong Diyos. Amen! Atong pakpakan ang buhi na ito nga Diyos. Ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo. Amen! Huwag mo na maningog ng uban. Balik ko na ba? Amen! Amen! Nagkuwang pa Diyod, no? Nag-iya-iyarahan. Kaya ako nung puno sa kinabuhi. Kumingkog, God is good, inyong tubag, grabe. Kamu diha, ay sa mugtingog ha, kamu sa dire, aside. Paminaw mo. Bantay ha, ayaw mo palupig diha. Kamu sad, no? Kinsay mo daog, ane, hini, left or right? Kamu una din ha, mingog, God is good, inyong tubag, grabe. Mingog, all the time, siyempre. Kamu sa ha, huwag mo yung appeal. No? Kamu nga side, hindi nga side. Appeal tong tuas gawas. God is good! Wow, no? Grabe. No? All the time! No, kamu na po. Bantay mo ha. Gusto kay sila. No? Basing inyo rin lubot, makadungog, ano yung tingog. Be, God is good! Palupig, no? All the time! Okay, magdungan ta, man. Dungan ta, ha? God is good! All the time! Ato siya pakpakan, mga isuon, no? Ganong grabe ang Diyos, buhi siya kanunay. I hope ma-inspire mo, ana. Taliwala sa to kalisod, taliwala sa to mga problema, buhi ang Diyos. Kanunay siya nakadungog sa inyong mga pangalyupo. Kanunay siya namati sa inyong mga suliran. Amen? Pero ang tanan nga imong gipangayo, nga wa niya ihatag, adunay bugat nga rason ang Diyos ni ana, ayaw kawala sa paglaom. Amen? Yeah.
sa atong ebanghelyo karon, gitagaan ni Kristo. Kinsa gitagaan ni Kristo sa Yahweh sa ebanghelyo na turon? Tubag. Si? Isa ng Pedro ha, silingan ninyo? San Pedro. Rumog inyong barkada, Pedro. Wa mo'y tahod. Si San? Kinsa? Sa tingin ko ganina? Pedro. Murag inyong amigo, inyong barkada, murag inyong silingan. Ang una natong Santo Papa. Ngayon, pastor, ingon ako, Brad, nag-market preaching me dito sa merkado. Brad, kung tinuod, gaunan yung Santo Papa si San Pedro, nganong ang inyong mga papa, di man minyo. Si San Pedro, minyo man, pangutana, unsa may kalainan. Yun ang pastor. Itubag sa ko, pamalandugi imong pangutana, kaya ikaw rin nagtubag-tubag sa imong pangutana. Sa nangutana, gani ko, tubag ako, unsa'y kalainan. Ako ka pasabto na, iyain mo nang gitubag. Just contemplate your question and you will find the answer of your question. Ngayon ang pangutana, unsa ko nang kalainan? Ang una ko na itong papa, minyo. Ang mga papa ron, di na minyo. Yan pangutan na, unsa'y kalainan? Yan nang gitubag. Ang una itong Santo Papa, minyo. Ang atong mga Santo Papa ron, di na minyo. Imurang gitubag. Just contemplate your question and you will find the answer of your question. Sa asa man mabasa sa Biblia, nga unang Santo Papa si Pedro. Hoy, katoliko man mo. As, tinuod niya unang Santo Papa si Pedro na to. Tubag. Yes or no? Naaba na sa Biblia? Asa? Na, nagpitok-pitok na inyong mata. Basta na! Di ba mo rin yung tubag? Ako siyang giingnan. Brad, naadyutay basihanan, ana. Unsay among basihanan, Brad, mo ni? Isaiah 22, 21, 22. Duha lang ka teksto o kining ebanghelyo na to ron. Ato ebanghelyo karon sa Mateo 16:19. Mura na rin duha ka teksto, Brad. Naatay basihanan sa Biblia. Mabasa ba? Mabasa nga masabot. Isod ba ng mabasa tanya, way sabot-sabot. Sa Isaiah 21:22, ang makadayawat sa Yahweh ni David. The Davidic Kingdom. Ang makadayawat sa Yahweh ni David, mahimong amahan sa tanang lumulupyo sa Jerusalem. Masa to? Mahimong? Masa may linatig amahan? Papa. Unsay kondisyon, makadawat ka sa Yahweh ni David. Umingon si ang maong teksto, ang imong idili din sa yuta, idili pud sa langit. Ang di, way makaabli kung ikaw may musira. Authority. Nakaroon, kinsa may unang nakadawat og Yahweh, gikan sa kaliwat ni David. Nga mao si Kristo. Di ba? Mingon man ng mga tao, kaliwat ni David. Kaysa man ang Mesiya, kaliwat ni David. Nakaroon, si Kristo hari man. The King of the Jew. Manang Jesus Nazarenos Rex Judurum. Jesus King of Nazareth, King of the Jew. Manang Enri. Sa minig Enri? Jesus Enri. Nazarenos Rex Judurum. Jesus of Nazareth, King of the Jews. Dili na Ilocos Norte Region 1. Dili na Ilocos Norte Region 1.
og kining hari sa mga Hudeyo ang iyang gigaan. Kinsa may unang nakadawat og Yahweh? Si San Pedro. Kinsa to'y makadawat og Yahweh? Unsay tawag niya? Papa. Unsay tawag sa makadawat og Yahweh? Papa. Nga kinsa'y unang nakadawat og Yahweh, taliwala sa 12 apostoles. So sa unang nakadawat og Yahweh, edi unang papa. Naas Biblia wa? Asa to? Oh, Isaías 22, 21-22. Og Mateo 16-19. Duha ra ka teksto. Tubag na ang pangutana. Amen. Nya kuyaw kayong gahom ang atong unang Santo Papa. Tanawa, paminaw mo. Ayaw na mog supak-supak. Apil si Padre Darwin di nakasupak sa simbahan. Nga naman, mismo si Kristo, ang Mesiya, dili mo supak sa Santo Papa. Uy, marami no? Mahatong basahon. Ningon si Kristo, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamaturan, wala mo abot karimo gikan ni bisan kinsang tao, kundili gikan kini sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. Ang tinuod niya nga ni Pedro, dili Pedro. Unsay nga ni Pedro? Simon. Unsa to nga ni Pedro? Nana sa San Juan 1:42, ikaw Simon, dili ko na ikaw taugon nga Simon. Taugon ko na ikaw Kefa, Pedro. Unsa man ang Pedro? Bato. Kay anha niya tukuron ni Pedro. Kefas, immovable rock, dili matandog nga bato. Kung si Duterte dunay bato, De La Rosa. Si Kristo po doon na po'y bato. Kinsay bato ni Kristo? Si Pedro. Sultihan ko ikaw. Ikaw, Simon. Ibabaw nining Simon. Ingo sa ikaw, Pedro. Bato. Ibabaw nining bato. Nga nung ipatukod man ang iyang simbahan sa bato. Kabantay mo? Sa parable ni Kristo, adunay taong buang-buang. Nagtukod og balay, ibabaw sa bas. Nakainom-dum aron, pag-abot sa pagsulay, pag-abot sa baha, sa pag-abot sa unos, nahapay ang balay. Apan adunay taong nga maalamon, nagtukod og balay, ibabaw sa Pedro. Bato. Pag-abot sa unos, pag-abot sa pagsulay, wa maunsa ang balay. Kinsa nang malamon, mauna si Kristo. Unang iyang giusab nga ni Pedro, ni Simon, ngadto sa pagka-Pedro. Kaya ngano ang iyang panimalay, ang iglesia, ang simbahan, iyang itukod sa Kefa. Kefa meaning immovable rock. Sa meaning Kefa, dili matandog nga bato. Dito niya gitukod ang iyang iglesia, iyang simbahan. Sa may gisulti pa dayon ta. Ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato. Okay. Makonnect na nimo sa iyang parable. Nasabtan ninyo? Pitok-pitok man yung madano. Sa manoy. Sa mga ng bato-bato. Among nahibawaan, lato-lato, Rajud Fader. Balik ta ha? So ito i-connect ang iyang mga parable. Makonnect mas Ebanghelyo. Munang ang iyang simbahan, dili jud mahanaw. Ayaw mo panuoan ang mga giingon sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga ang simbahan ay tumanlikod.
Ang simbahan na hanaw. Imagine ka, ang simbahan ni Kristo na hanaw, ang ka-Felix Manalo may nagpalayon. Musugot mo, anak. Uy, ayaw na mo pailad sa mga mini nga propeta. Mga mini nga magsasangyaw. Amen! Mga mini straw. Ayaw na mo pailad. Amen! Nakaroon, padayon ta. Dili mahanaw ang iyang simbahan. Ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Unsa to ang panimalay nga tukuron ibabaw sa bato? Moabot ang ulan, moabot ang baha, dili maunsa ang panimalay kay gitukod man sa bato. Amen? Unsa to, kung si Duterte dunay bato, De La Rosa, si Kristo po dunay po'y bato. Kinsa ang bato? Si Pedro Kefa. Sunod. Bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ining simbahana. Atong pakpakan ang atong simbahan. Ang atong simbahan. Nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang iyang edad 1,991 years old. Pila edad sa simbahang katoliko? Pagka-bright ninyo. Di na mailad. Karaan na king simbahan. Nakaroon, bisan ang kamatayon, dili kayo makabuntog diini. Bisa gipang patay o gipang lutos ang unang mga apostoles pinaagi sa martyrdom. Giula nila ilang dugo para sa simbahan. Naandam ba mo? Musakripisyo para usab sa simbahan. Nga gipakamatyan ni Kristo, gipakamatyan sa iyang mga apostoles. Amen? Andam ba mo musakripisyo para sa ato simbahan? Amen? Tanawa, why makabuntog din ang ato simbahan? Tanawag, ang atong mga Santo Papa gipangluto sa first century. Ang unang mga Kristiyano nga membro sa simbang Katoliko, gipang torture sila. Buhi nga gipang laog sa leon. Grabe. Buhi nga gipang panitan. Gipang pugutan og mga o. Pero despite din ang persecution, wa mahanaw ang simbahan. Therefore, tinuod ang gisulti sa atong Ginoo. Dili kini bakak, kundili kamatuoran. Amen? Kinsay naglutos sa mga unang Kristiyano, mga emperador. Dito sa Roma, himuon sila nga suga, liguon o gasolina. Nga sa alasayis na bubuan o gasolina, dagkutan o kalayo sila mao ang suga. Grabe no? Ruyas mga martir. Gihimo na sa mga emperador. Nga umusta man ron? Ang Roma, napabay imperador? Wala na! Nahanaw ang mga arugante, diktador ng mga imperador, ang nagpabilin sa Roma, ang atong Papa Francisco. Amen? Nangahanaw ang mga imperador, nagpabilin ang gibilinan o giyawi sa atong Ginoo. Napabay imperador sa Roma ron? Wala na! Ang nagpabilin karon, imperador light na lang dyan. Tinoo dili. Nga, napaisumpay si Kristo. Katapusan na lang. Ningon si Kristo karon, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Katauhan sa Dios, unsay padudlo simbahan, wa tay katungod musupak ni ana. Kay dili ang simbahan imong gisupa, ang Dios nga nagtukod niini. Amen.
Unang padayon ta sa pagpaambit sa simbahan despite sa mga pagtulunan niya kalibutanon. Atong padayunon pagsulti ang panudlo sa simbahan. Amen! Ayaw mo kahadlok, ayaw mo pagduha-duha, ano man, aprobado na sa mga langit, aprobado na sa Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Ngayon saon po na ito pag kakonvince, wak po tayo sisisi. Uy, naaba mo'y sisisi? Kada family, doon na d'yo'y usa ka libro nga sisisi. Sa sisisi, Catechism of the Catholic Church. Kung doon na mo'y kalibog, i-consult ninyo ang sisisi in relation to a specific moral issues. I-consult ninyo. Basahan ninyo ang moral teaching sa simbahan, ang pastoral statement sa simbahan, makatabang na pag-guide namong pare, pag-guide ninyo as people of God. Yan naman, the church is the pillar and the foundation of truth. Unsa ang simbahan? Unang adto ta maminaw sa simbahan. Amen! Unang nga, matag-usa na ito, mupadayon ta sa pagtuon, sa pagtulunan sa simbahan. Ang bininyo, doon na ko'y retired principal, kauban na mo sa CFD, sa father, nagmasteral ko, nagdoctorate ko. Pero katong tanan nga akong gistadihan, father, sa dihang na CFD na ko, wa ray kumingking. Kay it is an earthly knowledge. Pero ang teaching sa simbahan is not an ordinary knowledge, but it is a wisdom. Amen? Muna mga religious organization nga naa din ni karon, ayaw ng inyong kagalingong idea, ipromote ninyo during gathering. It should be the official teachings of the church. Ayaw mo pag-ingon nga, Brad, unsa may hunahuna ni mo aning kuan, Brad. Ining ato karong same-sex marriage. Okay ra ka ni Brad? Ikaw sis, okay ra ka ini? Ayaw mo pagkonsulta sa inyong tapad. Ing naunsay gisulti sa simbahan. Period! Uy. Maunang nangayagaw ta karon. Kaya ano man, ikaw uga ko dunay opinion. Pero ang tinuod niya simbahan, labaw pa sa imo ug akong opinion. Ang simbahan, kamatuuran. Unsa ang simbahan? Munang ay napagduha-duha ni Ana. Isulti unsay angay isulti. Kay mauna ang maghatag kanatog kagawasan. Only the truth shall set us free. Amen? Truth hurts, but it doesn't harm. Ang kamatuoran sakit, pero dili makadaot. Amen? Munang, kung si Kristo nisalig sa simbahan, si Kristo, ang anak sa Diyos, nisalig sa simbahan nga maoyang lawas, kinsa man ako nga pare nga magsupak-supak sa simbahan. Nasabtan, kinsa man ta nga binunyagan nga musupak sa simbahan, wala tay authority. Kay ang authority gihatag ni San Pedro sa itong mga obispo, sa Santo Papa, sa atong kaparian o sa tibuok katauhan sa Diyos. Muna naatay sinodality niya pinaagi sa atong pag-active sa atong tagsa-tagsa ka clusters sa BEC. Amen! Yari na kutas on kay mag talk pataon niya. Excited na mo? Onya may empower ta sa kamatuuran. Dili sa opinion ni Father Darwin. Dili sa filosofiya ni Father Darwin. Dili sa initiative ni Father Darwin. Dili sa opinion ni Father Darwin, but to the official teachings of
our Mother Church. The Holy, the One, Holy, Catholic, and Apostolic Church. Amen?